Ladies and gentlemen, welcome to the fourth admission ceremony of Sambulungan Elementary School. Dili masukod ang kalipay sa mga estudyanteng Atamanubo nga migraduar kagahapon sa bukid sa Talaingod sa Davao del Norte. Nahatagan og bagong nawong ang mga estudyante sa Last Mile School nga migraduar sa Sambulungan Elementary School. Sa diyang mipaso ang mga estudyante suot ang ilang puti nga toga ug ang ilang mga ginikanan nakasuot sa tradisyonal nga sinina sa tribong Atamanubo. 17 ka mga estudyante ang mipaso nga nakatoga. Usa sa polisiya sa Department of Education nga school uniform ang isuot sa mga graduates aron dili na mo gasto ang ilang mga ginikanan. Apan, ang New Sense Philippines ang mihatag sa toga nga suot sa mga migraduar aron ipakita ug ipabati sa mga estudyante nga bisan anaa sila sa tumoy sa bukid ug naapil sa Last Mile School, kabahin sila sa katilingban ug gimahal sila isip mga Pilipino. Hinungdan nga giako sa New Sense Philippines ang gasto sa ilang graduation dress. Wala mo gasto ang mga ginikanan o ang eskwelahan. Sumala ni Rodel Fernandez, ang principal sa Sambulungan Elementary School. Iyang gipungan ang iyang luha samtang iyang gisudong ang mga estudyante nga gipasigarbo ang ilang suot ug ang ilang kaugalingon. Walay sukod ang pagpasalamat sa principal sa New Sense Philippines. Kini nga graduation usa ka historical kini nga graduation alang sa Sambulungan tungod kay gikan sa among pagsugod mao kini ang face-to-face graduation namo sa among eskwelahan. Nagapasalamat mi sa Newsline sa ilang pagtabang, sa walay hunong nila nga pagtabang sa eskwelahan, gikan sa una hangtod karon. Salamat kaayo sa Newsline sa ilang paghatag sa tuga para sa mga bata. Daghang salamat, ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Ang Sambulungan Elementary School anaa nahimutang sa pinakatumoy nga bukid o kini ang kanhi nga pinakadakong kuta sa rebuilding New People's Army tungod kay layo kini sa sentro sa lungsod ug halos dili maabot ang lugar tungod sa kalisod sa dalan. Gikinahanglan nga bombahan sa militar ang mga abandonadong kampo sa mga rebelde aron masiguro nga luwas na ang mga sibilyan sa hulga sa komunismo. Og sa dehang gideklara na nga insurgency free ang lugar, hinay-hinay kining mibarog og mitabang ang New Sense Philippines og nakig-alayon sa mga ahensya aron makabarog ang komunidad ug dunay mayong eskwelahan ang mga bata. Halos miunda nga among kalibutan sa dihang among nakita ang gipadala nga mensahe gikan sa may graduar nga mga Atamanubo nga estudyante sa Sambulungan Elementary School. Salamat, Newsline! Usa lang ang Sambulungan Elementary School sa mga eskwelahan nga nakatagamtam sa pagmahal sa New Sense Philippines. Kabahin sila sa mga bata nga nagpuyo taliwala sa kagubot. Una nang nahatdan sa New Sense Philippines og mga school supplies ug mga pangmateryales ang Silsila Elementary School sa Zamboanga Peninsula, ang Batasan Elementary School ug Guangan Elementary School sa North Cotabato. Ang mga estudyante sa Akbar, Basilan Province, sa Butay Elementary School sa Davao Oriental ug uban pang parte sa Mindanao. Sa mga graduates sa Sambulungan Elementary School ug sa tanang estudyante ug ginikanan, ang among mainitong pagbati. Congratulations! Edith Kaduayan, New Sense Philippines. Stay safe!